Money can buy happiness, but money can buy love in one night. Nagpapasalamat ako sa mga tunay kong kaibigan at sa mga peke kong kaibigan. Tauray ka kasa no tirigat tibiyag at dalatta ti pagsyatan. Crush, tanggap ko naman na hindi naging tayo kasi hindi ako yung bet mo. At least, nag-green naman tayo. Hey, agsal-sal ka manen. Bulong ti parya para dagiti awanti jowa na. Amom crush, uray no awantan. At least naramanak tataho. Kim. Apay nga marigrigat ti tao. Anak kay tumet ngamin nga anak. Gago! Amom crush, nagbayag ta kumamet. Imabot ta kumamet ti Paskwa ken baro tawan. No saan ka nga gumarampang, gumarampingat, gumaraw, ken gumatel. Yo, what's up? Pardagiti babasit. Uray no basit. No makasiit. Wow! In English, small but tit. No magluko ta messenger mo, agparehas kay lang. Yo, real talk. Kapag meron tayong tropa o barkada na broken-hearted, sigurado manen, tajin. Tama na yan! Inuman na! Uray ka sa nuka, kagagat. Uray ka sa nuka, kasingpet. Uray no ka sa nuka, katalek. Isukat na ka nga isukat. Tinapintas. Ken guwapo. Nga mamartek. Ang importante sa Pasko ay nabartag tayo. Amuyo at dadagiyet at tao nga natangken no nabarteken ngem no nausawanen agbutengen. Once nga naguyek kan, nagpanateng kan, ibagada nga COVID daytan. Inaanad to yan. Ay, okay na. Nagado nag-chat ka niya, ayo. Ngam din open ko, pure inana, pure gold yo. Haan mo nga ibain, numaysa ka nga mamartek, bartikero man, when no bartikera. Be proud, kasi ukin na nga matan. Nagbungan. Girls, sudalan nyo man.
Awan man maaramidanen, awan man kadate mo, no Valentine'sen. Awan man ti kinadate ko, di Paskwa. Si Kamet Idol, anya nangyari kayong ka di New Year? Awan kinadate ko di New Year Anyang oras ti mabalin. Kasi ka brother, anya inobram di Three Kings. Awan, bokya tol. Wait, February 14. Ngay! At damay men ti Mayo 10. Umaya mamoy pumasyarte kan nawidan. Ni, ada mo tao dito eh. Apay pare, sino ti Rurayo? Di ko pare, ni Ivana. Ag-concert sa kanunurabi ito yo. Awanan pare, hamo maura yan. Sa bagay, naguray na lang ti awan. Kanya na. It was at this moment that he knew. He fucked up. Agayan kat, taga Kabugaw. Tauray no, rinabii kami nga ulaw. Ay ayatenda ka, unay-unay. Uray may sakan to payen. Nga agka baw. Ilana ra manak man dayo tiyo. Manak man to yung kawayan, pocket na imas yo. Ukin na parparigata la bagbagik. Awan ka date mo, agpapada tayo! Agayan kat taga San Juan. Tauray no, kinanayon na kangapan panawan, haan na kanga malipatan, mapanunot na kantomet lang, nga sublianan. Sawan. Amom tirason, apay nagdaras na kang imbati? Tangamin, di ka nga makaruwar, tirabi Amuyo ba, tinarigat nga i-recover? Hangover. Ang kawawang ang kanyang lubog. Ang kawawang dahil sa sobrang barkag di mapigilan ang pagsasawa at pag-isto sa kanyang ika. Nulimneken jay ineten. Mabalin tayon magsyaten. Tama na yan! Imbag pa'y di lockdown, imabot ti anniversary. Ngem sika, timpay na padasan, uray magsari. Kinana sa bali na alak nga mainom yo. Kinana sa usawang mati. Ti fishball kada kikiam. Yo ninahasan. Ay sa bali met. Dahil tamit tinaalagon. Kainumenin.